Mga igsoon, madyong gabi, ug madyong buntag, madyong udto, madyong hapon kaninyong tanan. Ani asab kakawaron aron pagpadayag sa mga pulong sa Ginoo nga kaninyo pan sa dili pa ako kining sugdan sa mubo nga pagampo sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong Amahan, Ginoo, salamat nining grasya mong gihatag kanaw Ginoo nga kabaskog sa lawas sa kinabuhi. Lord, ang pagkatuon kanimo nga samtang ako magabatbat sa mga pulong ngadto sa mga kisuunan nga nakakita nini yung nakadungog nga anta ila kining kapuy-an silang tagsa kakinabuhi aron magkayusa kaming tanong pangalaga diha kanimo kining tanan ang gipanghadyo pasalamatan pinaagi lamang sumutong nakabuhi kari anton sa kantulan sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, usbon haw madyong gabi, ug madyong buntag, madyong udtog, madyong hapon. Tibuok kalibutan. Agahon tema karon nga mo pagwatbaton may tungod kini karon sa mga daganas ato mga panahon karon sa ato mga kabatan-unan. May tungod ani mga ministihan karon nga ato makita ngani sa social media sama sa mga Facebook ug sa mga YouTube nga hilabihan ng kangilad ang ilang mga kuan sa ilang lawas nga nay uban gagmay na lamang tabon, uban po naghubo na. Mo na nga nakaingon ko nga ilabihan na gayud karon kapag ka makasasala kining atong kalibutan karon nga gipuy-an. Kaya mga tao puris maadyo lamang sa nagatarong kasagaran na nagabuhat nag mga laway nga gidili sa Ginoo. Unsa nay uban nga mga mugbo ng sanina manood og simbahan, mga bahaji, mga bugbog sinina di na gayud kana sakto nga supak na sa kabuton sa Ginoo. Kaya unsa may itong mabasa diha sa kanang daang tugon nga atong mabasa dito sa Deuteronomio kapitulo 22 bersikulo 5 nga nagaingon nga kinahanglan ang babae nga dili nga ni magbisti og lalaki ug ang lalaki dili magbisti og lalaki kay gikasilagan sa Ginoo nga ang Dios ang mga tawo nga nagbuhat sa ingon. Unsa diay sa Deuteronomio kapitulo 22 bersikulo 5 nga kadto magbisti og baji nga magbisti ni lalaki ug laki pong nagbisti og binalai gikasilagan sa Ginoo. Pero subo karong pamalandungan sa atong panahon karon mga kabatan-unan nga na mangipanti na lamang ato makita diha sa mga sa Facebook, sa YouTube, sa uban pa nga sa gikaingon ko na mga laki puron nagabisti na pud og binai sa mas bayot una po'y mga baji pud nagbisti na pud og mga igsusulot pos mga kananaang lalaki. Dako kanang supak ang Dios anang mga buhata. Mao na yang nga nato pamalandungan mga isuon ko diha ni Kristo. Nga unsay mahitabo na mag-iningon ana og sulot, mga baji magsulot og ingon ana. Mao na makaaghat sa lalaki sa pagpakasala nga mga masturbate na lamang. Mao na dihay dako kanang supak sa kabuton sa Ginoo. Kay kana ngani mag-masturbate. Dako kanang sala ngadto sa Ginoo. Asa man nato babasa naa sa Sirak 23:16 nga to 17 nga maglulo dako sala kana. Mao nay ang adyan nato pamalandungan nga kita og natay mga anak nga unta mag-iningon anang sinulutan ato na silang madlungon sa kikaingon ko na nga ni mundo usod og simbahan mga mugbo nag mga sanina apit na lang makita ng ilang kuan. Mao na dihay ato makita sa atong panahon karon. Pero lain pa pong punto nga ato makita sa mga lalaki o babae nga doon na mga tato, mga tato o patik mao naman na dako sala kana batok sa Ginoo kay sa Leviticus 19:28 nga kaingon dito ang Ginoo ayaw pagsamari ang inyong lawas adto ni papatikan. Tanawa ato makita karon sa atong panahon nga mga sa kikaingon nga lalaki baji naa nay mga tato, mga patik. Naay mga nindot nga mga panit nga gihatag sa Ginoo. Mga puti, mga hamisod panit, gihuga-hugawan pinaagi na mga tato na ingon na nanay panit nakakuan mo ganang kailabang mo haw, kanang bayawa kanang
halo man na sa ubang kuan pinulungan, nagakuan ang nagkalain-lain ang mga kulor. Mao na nay nahitabo karon unsa kini ra bang atong lawas, templo sa Dios. Asa man na nato mabasa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto, uluhan 3:16 nga nagaingon dito ni San Pablo, sa walay duha-duha na sayod kamo nga kining atong lawas templo sa Dios, templo sa Espiritu Santo. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Nasa gikaingon ko na ang at templo nga gisgutan ni San Pablo mao ang atong lawas. Unsa gihugahugawan na mga tato, mga kanang patik. Kamo nga nakadungog karon, nakakita nining video. Undangan na ninyo. Naara ninyo di mo mamati na kay kana dakong sala kana batok sa Ginoo. Injo na nang tubagonon nga tos Ginoo. Kung magpadadyon mo ana mga buhata. Busa mga igsoon ko diha ni Kristo. Hinumduman na to nga kinira bang atong kinabuhi hamubo ra. Diya kinira bang inig kamatay na to. Di adto ra ba ta mo atubang sa Ginoo? Asa mo to mabasa sa nang sulat ni San Pablo nga tos taga Korinto uluhan 5:10. Unsa sa sulat ni San Pablo nga tos taga Hebreo uluhan 9:27. Ang tagsa-tagsa mamatay ug hukman si Dios ang Ginoo. Mao na ang adya nato pamalandungan sa atong panahon karon nga mag-usub na ta. Kay matud pa ni San Pablo diha sa unang sulat ni San Pablo nga tos taga Roma uluhan 12 tudling 2 nga 1 nga tos 2. Nga ningo San Pablo busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Ang iyon ko kung tugyan sa inyong kagaling ngadto sa Dios ingon nga buhing halad balaan o makapahimuot kanila. Diya. Unsa di ay kaingon ni San Pablo? Ihalad ang atong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhi. Unsa pa bang pagpangalagar patay na? Kay naa Salmo 115 tudling 17 mga patay dili na nga ning makadaig sa Ginoo. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo. Kamo nga naghimo niya ng mga matanga nga gihugaw-hugawan inyong lawas. Sama ra nga inyong giinsulto ang Ginoo. Inyong gipasipad-an ang buhat sa Ginoo nga kuan balaan nga mao ang templo nato nga mao ang puy-anan templo sa Espiritu Santo. Busa ako naghandyo kaninyo nga undangan na ng inyong pagkunkuan ng mga patik kay dako sala kana batok sa Ginoo. Asa nato mabasa usbon na Leviticus. Basahon sa Leviticus uluhan 19 tudling 28. Basahan ninyo na. Ang Ginoo gyud namulong na mao na diha ang adya nato usbon nga tong mga buhat ug ipahiudyo na diha sa Ginoo. Kay kadtong kanang magbuhat ingon ana sa gikaingon ko na dakong sala kana batok sa Ginoo kanang magpapatik kanang magsulot mga binisting nga mga laway dako kanang sala ngadto sa Ginoo. Kamo nag-iningon ana nga kuwa ang ihubo na makuwang na lamang po ng uban og di maggamay na lamang mga tabon. Kamo makaangin sa mga lalaki sa pagpakasa. Kay matud pa diha sa ibang bahin sa kasulatan ngadto pa ngani diha nga San Mateo 18:6 nga nagaingon ngani dito nga san atong Ginoo nga may tungod ining kagmayng bata nga nagtuo kan hako madyo paso sa katawo hiktang dagkong galingang bato ang idang liog ug gitambog sa kinahiladman sa dagat kaysa makaangin si Dios sa usa ka bata sa mga sala. Hinumduman nato nga dili kini santo nato pong literal nga bata lamang adunay mga tawo nga dagko naglawas mga tiguang na pero bata sa pagtuo ngadto sa Ginoo. Busa kamo nga nag-iningon ana. Kamo po'y makaangin sa usa ka tawo ngadto sa pagpakasala. Kay matud pa sa Mateo 5:28 nga ang usa nga ni tawo lalaki nga mo tan-aw sa usa ka babae nga laway nakasapanapaw na sulod sa kasing-kasing. Mateo 5:28. Busa usban na ng inyong mga buhat nga dili maadyo mga laway nga mga binistihan mga nagpapatik nagpatato mao na usban na ninyo kuhaan na ninyo kay di mo mamati na inyo nanang tubagonon sa Ginoo basta kay igo lamang kung nagasulti ini sa tinuod. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat Ginoo sa imong mga pulong nga hunang napadadya Ginoo. Ginauton ta kog Ginoo nga sa mga papahuhay, tipok kapi nga ikaw mga panlipod na mo sa kadautan, ilikay kami sa mga disgrasya Ginoo sa mga laway mga hunahuna ug daw tang damgo. Kining tanan ang gipangadyo lagi lamang tungod na kambuhi gari ato sa kanturan sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.